Ako si Arman, ginaingon, wa ko'y plano nga ilugon siya nimo. Igor ako ng luoy niya tungod sa imong pagpasagad. Kung nawa man ang iyang gugma di animo, ang tanan imong kasalanan. Mo kining nahitabo sa akong kinabuhi nga, dili na ko mahimong mahikalimtan. Mo ba? Nuruyosan mo si mong uyabay man? Ubay dado. Buutan na ning bayhana de. Wabi ang tako'y gusto niya, apan sadyang nagkauyab ni. Nakat-un ko sa pagmahal niya. Bida, no? Nya unsa man? Sa dihang neta ni Mas Rosa, ikaw ba ba'y nakauna sa iyang himaya, ha? Ikaw ba'y una nakadunggos pantalan? Bay, mo na hinungdan nga naigugma ko niya kay putli gid siya nga nakuha na ako. Moray nga, kana nagyubayhan na ang imo taong masawa taon, bayda, bayda. Malimta na gyud to nimong imong ibgang nga babae sa inyong dapit, di ba? Ay, Oh, kalito ko ng upaw diha. bay. Siya gyud unta nga akong gigugma bay, si Rika apan wa man ko niya sugta. Si Jigo gyud iyang gisugot gyud. Kay mao may iyang nagustuhan. Bida si Jigo, bida, limta na gyud mo, abi mo, malimta ra gyapon nimo siya bay, ha? Ha? Malimtan mo ra siya, Berman. Nalingaw ka sa atong pagpanuroy? Dayrosa? Oh, uy. Basta ikaw na gani akong ikauban, no, lipay gid kaayo ko. Niya kay human naman tagpanuroy. Adto na sa lahos sa motel. Sure. Okay. Mahal ta ka. Busa dili ta ka baliparan bisan unsay gusto mo. Ah, Mahal ta kay ka, Arman. Kung musugot ko, kung unsay imong kalipay, sugot kaayo ko. Ug magpakasal na unya ta ha. Dayrosa. Mao ba, mananghid ka sa atong labaw tanong nga mo live kag mga usak semana aron duaw nimo ang nasakit nimong mahan. O bay dado, tiguang ng good stuff. Kapit ta bay, kapit. O salamat bay. Mauligi, mauli gi ko bay. Basin mawaan na ni siya ng kalibutan na bas bako lang. Hala. Sige gisad siya pangita na ako bay. Mao ba? Maong manangin ko ni sir nga mulib una ko sa kasimana. Ay, ikaw. Nya, no sa mga ka malarga taon, ug mananghid sa atong amo, ha? Ako- Balik ka sa inyong dapit man ka, no sa ka Oh, malarga. karong kadlawon bay. Apan makikita na kong rusa bay. Manangid ko niya. Da, uy. Usa di ka kasi mana nga di ta magkita. Ikaw gyud ay. Pila ra man ang usa ka semana? Pito ka adlaw ra man gud na siya kun. Dali ra kay na. O bitaw, pito ra na kaadlaw. Pero kung di ta ka makita, ug usa lang kaadlaw, murag usak tuig na para nako. Agoy. Ang boy, tawa lang ka da. Kano sa amang kamular ka? Kuan, karong kadlawon ko mugikan day. Magmotor na lang ko. Inigbalik ni mo tinidong, Hmm. sabutan ta ang atong kasal ha. Oh, day Rosa. Ay, pastel yan mo tayo ay. Abi man ako grabe na imong sakit ay. Igo rom day kang naghilantan day og magtangkihod pag yung kaglakaw tungod sa imong arthritis. Ay, gusto lang yun kong muduaw sa panyag sa diris ato kay mingaw naman ko din itong Arman.
Abi ni mo tayo no, ganahan gid unta ko nga mag-ulian ko din tay. Bisan katulo lang sa usa ka semana ba. Apan di ko ganahan nga magkakita mis babae nga akong gigugma nga naminyo na tayo. Ay, mayo kay nagisgot ka ng bayan niya nga mao si Rika. Ha? Kaya nga naman di tay. Ay, dong. Looy ron ang kahimtang ni Rika, dong. Unsa? Kay kulatado siya ni Diego nga iyang bana. Kasi Diego, doon ay kabit. Oh, unsa? Si Diego? Adunay kabit? Oy, ugan to aron si Rikas ila. Bunog kayo nga. Di kwan, gidapatan sa iyang bana. Nabuang ng tingali na iyang bana, oy. Buangan Si Rika, walang siya mukiha tay. Wa niya gikiha na iyang bana. Makiha man ng bana tay nga mong latag usawa, oy. Mapriso na siya kung mukiha siya. Oo, mabitaw na. Ngay, gitambagan sa tanan no, lakip na sa iyang mga kadugo. Oh. Nga ikiha gid iyang bana. Kung di magani siya mukiha, iyang biyaan. Pero di man siya mukiha. Unya, di siya mo biya sa iyang bana. Kanigugma man siya. Mo nang tawanak Diego, nigugma magud siya. Mo ba? Basta lang igugma gud, uy. Amo ato ko sa ilang Rika tay. Di ko mukihan niya, Arman. Oh. Kay dili ko gusto kupot. Ang dili sad ko mupiya niya kay... Pamantaon ko'y trabaho. O ko ibuhi sa among anak. Kaluoy ni mo, eh. Kung ako palang unta yung gisugot, day. Di ka gid unta mag-uul ug maghilak. Kay mahal tamang kay ka. Abi ni mo, Arman. Sukat ko nag-antos akong pagkaasawa. O ba ni Tiago? Diya pa ko mibati o kawili sa imong kung madarin ako. Oh, Rika. Kung mahimo pala nga ibalik ang kagahapon. Naindaga pa ko og virgin. Ikaw gyud ang akong pilion. Ikaw, Arman. Rika. Arman. Biyaan ko nga akong bana. Kun banahon mo pagbalik ang imong kukmang pagmahal din rin ako. Rika. Sugad ko nag-anto sa akong kaminyoon uban sa salbahis na kumbana. Ikaw, Rika. Mahal ka itika. Mahal ka itika. Rika. Rika. Rika, I love you. mali akong gusto, Arman. Hindi na ko makagwanta. Ang kunong taktika. Mihot. Rika. Sado, di ka na mabalik dito sa mga tabuan. Dito dito ang imong uyaw. Kitaugan na ako among labaw tay. O misugot siya nga ani ko sa tong dapit mo balik og assign. Mahal ako si Rika tay. Busa mapasaylo lang unta kong rusa. Kay di nagi ko mobalik pa sa dapit nga tuwa siya. Para man, anak. Maluwi ka, Bay Arman. Ibalik na ako akong asawa. Gibasulan ko na ang tanan kong nahimo niya. Gibiyaan ko na nga akong kabit. Kay gusto ko nga magbalik ni sa akong asawa. Ikasubo ko, Bejigo. Milabay na ang panahon din imo lang giusikan. Wa na gugma nimo si Rika. Ako na karon ang iyang gimahal. Kung may plano ka nga mukiha, sige, kiha. Kay andam ta kang atubangon sa korte. O kung di ka mukiha o makigkamatay ka na ako, bungat kung unsay armas ang gusto nimo nga gamiton ta. Aron ta magpatay. Di ta kasibugan, bay. Dili ko na ibalik nimo ang imong asawa. Nakabati ka? Dili na, bay Jigo. Bay Arman.
Way nahimo si Diego. Mibiya sa samong gipuy-an ni Rica. Kay di na kumusugot nga iya pang bawion ang iyang asawa. Mga ito mga kasama ang kaagi ni Armand din hining tulumanon. What's the style? Dili na mo sugot nga bawion ang asawa style. Kini mo sugilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.